Pasal na kay friend. At tokos pa eh. Tapuan ba? Wala pusutan. Oo ba? Oh. Ano man? May kwarta ba na kaya? Oo. Oo. Ikan bitang syudad. Sama. Sinanay magod mo, nangutana, ano ko naman ka mo hatag gusto. Nagkatag naman kung nanay tay. Hinginto sa man ko no dong. Bitag 2,000 man ka to. Sige lang tay, sige lang tay. Bato lang ko dito tay. Agi una ko, basig. Basig ilang gipadaan kuwang. Kuwang nga may sila gibaya rin ako. Klaruhan na ha? Daghan na ba kay gastuan imong inahan sa balay? Tapay amo tayo eskulahan. Gipaninglan na sa snik-nik sa matoy. Lagi-lagi tay, uy. Ako lang na punas nanay. Punan bitaw na ako na puhon. Masa to'y po ni Efren? Iya ko no ato niya agawon. Kay susuhon niya ang sweldo niya. Kung nana ba? Aron mapunan ka niya. Oh, may noon. Daghan ba kitag bayranan? Ako matatong sigutan sa ingon mo nako gabi bahin ni Duming. Ilakaw man. Wala lang. Ay, ayun na lang. Kagisgutan na ako sa gabi eh. O masag kuno si Tinigo. Labot pa, di sa siya musugot nga magninyog usap si Duming. Nakaw man ana. Nga nagpanikad naman ang Duming na tutugin mga sawan idang. Na, o tayo mahimo eh. Ya, sa una niya, huwag man si Korta. Sugod mo problema. Abala siya. Yan na lang problema. Uy, time pa di eh. Si Korta sila, si Nick-Nick. Di masad mo sugot, usaon man na. Usaon pa na. Ay, Sugod mo problema bata. mauna. Pastilan, intawahan na. Huwag siya magunahon na sa iyang mga anak. Mangita pa siya trabaho, paribuhi sa mga anak. Sa'yo na lang yun na to. Wag ko mga batasan. Woo! Pinaguti mo tawa na. Kinsay kontra ni mo diha? Ang mga kawatan. Lagot kayo. Kinsa may mga kawatan? Ako? Kagwapa na ako? Kawatan ko? Sabre! Ingon ko ikaw! Tiyaw mo na nga! Nahurot at pamutong nitong lubi! Pasad ang mga binuungan dito! Mauna diha! Nagtuo kog ako imong yaw-yawan! Nabungo lang ko! Ako bag ako imong gibasanginlan! Dak, kanang mga batanon nga way lingaw, ang kalubihan ilang hilabtan tungod kay way nagbantay. Mauna diha! Pataka lang kag yaw-yaw! Ayo tingalig ko ana na! Sa? Kakwarta kay komunika. Ako to ipakural to ita. Hagbay ra sigig ingong koral?
Oh, ready? Diyan. Ayun. Lingkod. Okay. Andis Andrea na. Naman ya. Bro. Sakit tar pag-ura. Kuan din oy. Doon naman ko'y bailirong Domingo. Oh, Niya, isabutan sa komite nga si Andrea mahimong musa. Ang pagdaga na manambong. Pero amo sa ni sa buto ni Andrea kay kibawan bito ka ng bayhana, manggiiwawon kayo. Ato lang pangutanon si Andrea kung unsay iyang ikasultihan eh. Ay man may bawag yung ko sa iyang hukom kay aron ako rin sultihan ng mga opisyalis. Okay naman na siya. Ako sa ariwan ha. Sige. Wasun. Abot na to. Sakitan juga Freddy. Di ka bangon. Ako balasod mo. Ako yung kisulti. Ay lang kay usam mo trabang sa kultura ng bayhana basta labdag o. Sagdi lang. Kami lang si Marika ang makiksabot niya ha. Sugot lagi na. Saling ko. Oy, dili hilig si Andrea ana. Say dili. Dungog na niya. Kay siya'y ilhon nga gwapa din eh. Tawag ka? Di lagi mo sugot. Kani adto pa na, sa gamay pa na si Andrea. Di mo sugot nga pakantahon at tubangan sa klase. Ikaw no, magunaw man ka. Wa pa kita kibaw. Ato sa masabtan. La pasabta, ambot lang nimo diha. Ako amahan ko. Honey, my love, sweet. Oh, unsa naman? Ay, mabugay lagi ko, pero ayaw lang ng baka agyuta. Kanding na lang kaan. Total ka ng kanding. Hayop man na. Unya ka ng kaan, doon naman na yuta. Bati ka, anak aming ko. Hindi na kayo masagot si tatay, anak. Ayun sa ako lagi taon na mo taon. Nga wa may kaapod sino Efren ana. Wa may kapalit yuta o baka. Una, unsa ako manin nato nga. Kasugto na nabiya ang takayo ko nimo. Ay, susoy po bida. Ako li bahala ko taon agad. Sige agad. Tapi asad, ay pangitag paagi mi. Ay, mangita lagi ko pagi. Unsa man ka? Wa kay salig na ako. Sakaw na lang ni nato nga. Ganahan na ba kay ko nimo. Gusto na ako nga ikaw kung magbana. Ayo lagi. Magtaban nanta. Bati asad, anak. Uy, di mo sa takaw baboy, anak. Ay sus, baboy na. Mamalit na lang tag sa kilong baboy. Kaon gyapon ta. Ay, pangitay paagi mi. Gusto lagi nga ako ikaw ako mabana. Sige na. Ayo lagi. Sa mga oy murang kagoy salig na ako. Love ko tika. Kitaan ako pagi. Tanda na akong buhaton para ni ba. Aha! Niyari mo dihi magtrending dong duhan no? Ha? Wala tayo, nagkasugot pag ganyan na ni. Usiwa!
sewa. Sugat na mi. Oy, dong. Abi ko di mo duming. Kining akong anak. Dili itaw ni basta-basta di kalidad ni. Pa ikaw babae. Ha, tana. Tana! Ay! Idang! Idang! Ani! Dire! Ming pa! Ani, my love! Dire! Si Wit! Hoy! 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 Asa ka? Tukoy lang. Ang manika. Sumay mo tuyo dito. Mangutan na ko. Kung sa ganun kinapilid daw. Isultihan tanag ka! Para dila! Mangutan na ko. Mangutan na ko sa spelling ba? Mura yung mga tuon dito. Muta na kag-spelling sila na apelido. Sumok pa lang ka dito. Capital P A R A D E L E para dila. Thank you. Mao na magiging na ituyo nimo. Asa biyo ka beto gani ko sinod usag tumong nimo usag tinora ituyo nimo. Ustay logawa. Sa badom di ugma, no? Sa badom ugma, ang imo din gisaan ako di. Ustay logawa. Kilimutan na ko. Ang sabot na to, ugma. Bang kamubayan. Oo. Gusto dito, no? Pero di lang kwarta mo yung ibayan nimo. Kanding. Yun ang kanding. Ay, kay... Ipanilan nga na ba kong nanay sa akong sildo? Kurta lang. Kuan kining. Buang nga. Wa pa manggod ka withdraw sa tatay sa bangko. Ano? Parehara mo na. Di makaalkansi ang kanding. Ano man? Kanding lang. Ano ba naman sa kabuok? Duha! Di ka malkansi. Baligya dahil mo tagsa kalibong usa. 2,000 lang yapon. Ginasya pa nga ka. Kay, huwag mo nang ibaligag tagsa kalibong kapin ang usa. O, pila man. Di, 2,000 kapin. Buot pag 3,000. Ginasya pa ka na. Okay na. Ato lang ta magkita sa sapa doon sa inyo, ha? Kay ato no kudad ang kandil dito. Ha? Okay, deal. Oh, okay ha? Oh, kasabot na tana, ha? Okay kayo. Oh, sige, puli na. Di, mga tulog ko ng Andrea. Ano mang yun? Mangutan na ko niya kung kinsa tong doktor nga nag-atiman niya dito sa ospital. Nya ako tong doktor akong pasalamatan. Muna siya. Ano man? Mato mo juga ka, no? Tang sa muka gini mo, eh. Sige! Tala, magkuyog ta! Sa muka gini mo, eh. Sab mo ha? Pamutlan ta mo sa inyo mga dila niya. Dito na ramadan ninyo tayo, di ba toy? Wala naman sa tutuyuan ang mo. Onya, ano nangatawa man mo? Gayod lang. Tambok mangod ka sa ilang dam. Pamunalan ta mo ron, ha? Usman niya to ha? Pastilan, biyanin mo na duming.
Kagamay rana. Imo pa siyang padakon. Ikaw ba? Ay pagkapilapil. Kaya wa kay labot. Katungod ako mga sabak. Kaya ako ng mga anak. Tingin ka karon. Buhay nang angkon, uy. Kung gusto ka nga di mo katawan sa imong mga anak, ayaw mo pagrumansa ni Idang. Sus! Uy, kamu ha? Ay mo sige pamantay. Buyo mo dinis balay. Ugma, pangaligo mo sa'yo ha. Piyok-piyok da. No, no, no. Ba ng batasan ni mo, Andrea, ha? Ano maglikay-likay kang mga oras, Brady? May bago ka, Andrea? Hasta ako naapil lang pagkabakakon. Ano ginana mo ka? Sakit lagi akong ugo hapon, tay. Sakit nang limpyo ba magkagadiha niya? Sakit Tinuod bitaw. Sakit bitaw. Sakit bitaw. Mupagay pag panglimpyo ni mo diha. Sakit. Pag panilhig na ko, tay, wala pa to ni sakit. Nya, pagkadungog na ko sa tingog ni Brady, ni kalit na magsakit. Hoy. Anong bagong sakop gamita ha? Ayaw nang daan? Ikaw ba? Ngano ipamugos na imong anak ni Brady nga wa man nay gusto? Kibaw lagi ko way gusto imong anak. Pero maglikay-likay sa Brady. Unya tong maglikay. Right? Sapa diha oy? Iwat sa imong anak ko batasan na bisita. Oo, kay nakagusto ka Brady kay gisuburnuhan man kag kuan, tuba sa kalon. Oh, malaway ra ba? Say gusto nimo. Oo. Yan ang bayad, oh. Kanding. Mura ni Brady? Ito gamay ra ni? Sos, bayan ni mo. Mura man kagwa masuito na ko, nga kurtahan magay ko. Unan tayo na. Ganihar ka? Manihor ka ko eh. Ang hay mo kanding. Alay, dali. Hay kanding eh. Kaya ako! Di ba lang kaalam ko ano, Brad? Bayarin lang ko sa kwarta, eh. Kwarta. Nagkasabuta nga kanding mo ako ibayad. Di sa taon na magsilbi, Brad, eh. Kibisan ganig tag sa kagato sa matag usa na, way mo palitan na, eh. Kung ka nang kalakihon ni mo, no? Di ko tinggang nanay, ug balik 20 ka tuig, basta dili ito mahibalik lang niya, mahatag na ko ang 2,000. Torta na lang, Brad, eh. Ay. Pasabtalas nanay mo. Nga, patambukon sa ninyo ng mga kanding. Ikatambok ana. Suti siya nga. Sa pag 2,000. Mahali na. Patambok ka sa ng kanding. Yan na nimo. Basta, nakabayad na ko nimo ha? Kanang kalakihon ni mo, Brad, eh. Di na, isugos na na yan. Ah, basta diyan na ng kanding. Diyan na na.
Ay, kubaya. Naraay lang ba? Ay, salamat. Salamat kayo dong ha. Mubalik ka dito. Palagyan ko ka ng sa tagkog ha. Mubalik na ka dito. Salamat. Maayo. Maayo. Oh, day. Siya to. Ay, Noy, ikaw yung mamahan ni friend? Oh, ganun ka. Ha, hindi siya. Amo to ay ni tawhan ay ganihara man tong nawa diri. Oh. Ay, may buntag nang kanang anak ko ni Nanay Monica o ni Tatay Birto. Katong aging Sabado, nakuha mi og 2,000 ni Efren. Nya, dugay-dugay mi og bayad nang kay naangan man. Nya, mao na siya ang akong bayad. Nya, baliw lang kong sulti ni Efren na nga daghan kayong salamat. Ay, di lang day ko magdugay nang kay ang akong sag-ob dito na ibilin pa ba sa tubod. Una lang po, salamat kaninyo ha. Ay, hindi na naruki, be. Kasi mura ni ang kuwang ni Efren na yung sweldo. Tu ara bas tubod. Oh, di ay. Ganihar to siya. Ganihara. Lagmit pa ingon na to dire. Ako kapason. Langat. Ay, mugliho, ay! Diin man ka ng kanding nga dong. Aw. Kanding na o baying-baying. Bayang-bayang ko taon. Tahuan mo tayo eh. Pabat na ni Tay. Kapatnan? Oh. Taon. Ano sa pataon ni matambok? Ha? Ganahan ka mo ba ton, ini? Sus, marite. May ni sudlag sinsiyo. Aron mo tambok. Uy, Efren! Gusto ko tayo eh. Marikaragod! Oh, Nay. Tatay kayo, no way. Ay, gadahan ka ng problema na sad. Ita na itong mga anak. Puro problema, gida! Tatay ka lang mag-group ni siya eh. Ikaw ba? O sinanggo, juga kayo. Ano mo, Nay? Ano man eh? Di ba niingon man ka nga wapakahot di sa imong sweldo? Ano? Imo man nang ipahuman imong kwartang 2,000 sa magtiayong ungo. Ha? Di rin gato ilang anak. Nagbayad na ako. Di anak ko ang kwarta. Gidabi. Andrea.
Mo bitang giagpas ka kay gusto mong tabangan ka. Ako daan na. Day. Day. Loon sa mga brother, kasamok ba nimo? Tabangan lang ka ako Elsani kay naibaw mo kung bugat ni butanga. Di na, kinahanglan kay andad ka ko Okay. ani. Ikaw ba? Ano magyug ka? Maglikay magyug ka na ko. Kanang mamisita ko dito sa inyo. Di ko nang autobangon. Ay, ano na yung mga ngiladog na ako? Muna yung mga tubangon. Unsagod ka, magbinata mo ka. Huwag mo ko magbinata, day. Ako ba? Nahibuong lang ko. Mamisita ko sa inyo. Malikay-likay ka na ko. Pero, kung si Efren gani, atubangon gani mo. So, kapati atong naong Efren, layo na ito niyan ako. Ginawayon ba nimo? Oh, di ba? Ako ba? Nagsulti lang ko sinoon ba? Kaya ka nang mamisita ta nimo. Malikay-likay mo kong kagod. Pero si Efren, may kay ka, tubangon rin nimo. Oo. Ay, tato na ko ayo. Wapo na ko. Tanawan ni tato na ko. Wapo kay na, ikaw para. Uy! Ha? Hoy! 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 Kundatan! Asa ka! Asa ka! Hoy! Adto ko lang Carlota tayo magpatupi kas kong buhok. Uy! Uy! Balik! Balik! Di ka mo balik kay labayon ti ka rin abuhan. Balik! Balik! Taatay san uy. Kung lakaw ganit tayong tayo rin tapungan, ngano ka? Ngano? Mangutana kag ngano? Nahibaw ko day! Ngay, nagkampatan imo make up ay. Muadto na sa ka ng pituguhon o go? Ngaway nahot? Ha? Unsa kay naa na nga daga man ko niya. Siya ulitaw. Kahilas ba yan nimo? Tanan-tanan na lang dyan? Why, day? Sa tanan nga ulitaw din sa kalibutan. Si Duming na lang gawin na kahir nimo, may naibog nimo. Che! Uy, uy. Nahibaw ko tay nga badlong-badlong ka na ako. Nya ikaw dito ni dakong gusto ni Doming. Uy! Hoy! Unswa? Nagagusto kong Duming? Hoy! Kiber! Baka gusto ko ng bahugtiin? Nyawa pag jewels? Ikaw, kaya nakagusto magkakanduming. Hala, pakasarin mo, pakasarin mo! Kasugtulo na bitaw ta kong Doming. Unya? Tama sad. Mga yung kagbugay nga dako. Unsa man hindi ko mangayo og bugay? Ha? Unsa naman ako nagasto nimo sa kung pagpadako nimo? Imo pa nang ginabdal akong mga aksesores. Kay babae di ka. Unya, asa man ko ni Doming anang baka og yuta. Kung wala siya anang kanang bugay, di, papahuaya siya. Pahuay siya, eh. May pa siya matay. Kung saon na lang. Di ba ko kabawi anang gasto na ko nimo? Dako na ba kay kagkaon? Hoy! Pahuway dia inday, pahuway ug di sa pagkasali mo. Hoy. May buntag, Roberto. Uy! Rene! Kumusta? Matulog yung ko sa inyo, Noy. Oh, Pero, kita tamang ka din, eh. Simang lang una ko. Noy. Huh. Mura mahadlo ko nga mamisita ni Andrea. Kunwa ka. oh. Ngano ko tawag mahadlo nga tuwa mas muni ka rito? Bintaha, yun, Noy. Kung tuwa ka. Itagdon mo kong Andrea. Kunwa agad ka